Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaniyong tanan. Kini ang inyong higala, kabisaya Nonay B. Malipayon nga mopaambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 3 nga nagkanayon. Ako nagpamatuod pag-usab ngadto sa mga tao nga natuli, nga siya utangan ngadto sa tibuok nga balaod. Ang sukdanan sa Dios hingpit nga pagkamatarong. Sa ingon, usa ka pagkapakya sa pagpadayon sa usa ka bahin sa balaod nga nahulog sa sukaranan sa Dios. Ang pagtuli dinhi usa ka pag-ila sa balaod. Ang pag-ila sa balaod niini nga paagi mao ang paglimod sa gahom sa grasya diha ni Hesus Kristo. Kung mobalik kita sa balaod aron mahimo kita nga hingpit sa pananaw sa balaod, nan kita nagpailalom sa pakigsaad sa balaod ug dili ilalom sa pakigsaad sa grasya. Salamat ug mayong adlaw.